Basta, sige. Palihog lang ko hatag ani kay nagdali ko. Unsa mo nga klase gwardiya di mo patanaw sa inyong amo. Dara. Ato na ko. Salamat. Asam kang balay ni Mr. Atang diri no? Di ba ka kaning gamay diri? Oh, murag wa may tao pod. Kato ko dito murag lahi. Naman to siya pictures nga gi send sa kuha. Pangitaon sa nako ug asa dapitan. Ipabantay ni Mr. Atang diri sa iyang balay. Kaya na to gipadala si G4 Vlog. Pag alis to na dapat diya kay gikan to Texas ba. Importante gito daw. Oy, nay nagpadulong oh. Lato-lato sila to kadali ha. Pag mao na guro ni, gikan Texas oh. Kini mangutana ko aning isa dire. Mayong buntag. Bye. Good morning sa inyo tanan. Unsa man? Sito yun mo. Kuan day, I'm from Texas, Olongapo City. Naday gipadala si J4 Vlogs kang Mr. Atang kuan. Ug ako ang nasuhulan niya sugoon para ihatag siya. Anting unsa mo ni Mr. Atang bay? Gwardiya mi niya. Dapat sa bathtub na ligo. Nako ituyo sa iyaha ba? Pwede nga makita nako siya kay ipakita nako siya ang gihatag ni J4 Vlogs. Bawal. Bawal pasudlan ng balayag sa kinsa. Ang sulod ani siya lang. O kami. Bawal pasudlan. Dili ba gyud pwede bay nga makita nako si Mr. Atang kay layo biya ko ang gikan. Gikan ko sa Texas ba nya. Kinahanglan nga makita gyud nako siya. Kinsa man ang giingon nimo nga Mr. Atang nga si brother man mong amo diri dapita dire. Basta, sige. Palihog lang ko hatag ani kay nagdali ko. Unsa mo nga klase gwardiya di mo patanaw sa inyong amo. Dara. Ato na ko. Salamat. Do, tuligod. Lugod dugo no. Dos muna dito. Brother? Brother! Sa ba? May package dito. Kinsa man na? Brother, lagi padala si J4 Vlog from Texas. Dala sa pugod. Come on. So guys, before na mo ni Abrihan, Abdul kami do. Before na mo ni Abrihan, salamat kayo kay J4 Vlogs kay kaduha na ni niyang hatag kay pado. Kaduha na ni niyang hatag sa padala niya. Amo pa ni Abrihan kung unsa ni. So, thank you kayo no. Thank you kayo J4 Vlog. Sa hatag. So Abrihan na mo ni. Yes. So, sugda na to kung unsa yun ni. Sige. Sige. Uy, Pangtaping night na. wala guys, naikuan guys. Unsa ni? Sa kalibo. Uy, Unsa ang sulod ana no? Tungo na, baso. Bulawan ni ba? Sudan na, Bulawan ni, sudan ni kay panggutom na ta. Itag sudan ni. Top. From G4 Vlog. Top 10. Rubble wrap, 40 inch. Okay. 1 meter. Social distancing. 1 meter. Isa ba ni? Congratulations. Basaho na to ni guys. Okay. Congratulations, mystery box from J4 Vlog. So, nara guys. Oh, Pwede maklaro. Maklaro. Up yan. Congratulations. So, dako pa kayo tag-amprehanan guys. Naka-Texas lagi ning isa. Ses lagi kan. Go Texas. Okay guys. Ang sulod na. Nagrekay ka do? So, nara si Kuan guys, niabot. Sobi. Si Sobe. Kuya Ito Torko na. ning Kuya Torko ni. Kuya Torko guys. Wala ka work. Ay wala di ka nag-work sa Kuya Torko to? Wala busy ko. Uy. Mm. Wow. Wow. Magic.
Ala, ay, pagkaon ni, amot sa pagkaonan ni, pero permiro ka ni. Wow! Kalame. Truly sour strip. Salamat Jipor. Sindikaon. Murag lami kayo ni guys, unsa ka ni? Patay na. Ala, Oreo! Ala, grabe, daghana ni. Adi daghana guys, sira. Tayo. Tikit, da. Hindi rin yun. Tikit daghana. Wow. Wow! Unyara. Kanap ka na. So, imagine. Wow, unsa ni? Mare na So guys, mga branded nga mga pagkaon nilang ipadala guys. Tapos, wow! Pagod. Guys. Tapos, Wow. may bulalo pa guys! Bulalo! Uy, paumot. Oh guys! Ano to guys? Oh, may Colgate! Bonus. Oh, ano to? Murag bag ni guys, bag. Bag gagamay. Tapos, Sabon. sabon eh? Sabon. Oh, sabon. May Bioderm. Alcohol. So, lakan pa yun guys. So, pa na yung uban dere guys. So, wow, Milo. Choco. Oh, klaseng kape guys. Nadere tanan guys. Gipadala guys. Lakan kayo. Unsa ning isa? Wa pa ko kain naman ni Ovaltine. All in. So guys. Lumati. Posa daw. Pitis ka mo. So guys, mauni tanan guys, perting daghana murag nakapamalingki punta guys ug amot asa. Oh, perting daghana yun. So gawas ani guys, na pa yoy giputos guys. Unsa ka ni guys? Kani. Unsa ka ni? Tapos pagkahuman nato ani ron guys. Naa pa yun ni guys. Unsa ka ni guys? Atong abrihan ni ron guys. Ipanunod sa diha. Dali ko pansulod diha. Ha. So ato ning abrihan guys, unsa ka nay? Cellphone. Saka ni ga hala guys, unsa ni guys? Wow. Wow! Cellphone. Murag mao yun nitong gipadungog-dungog. La, Cellphone. Patay, oy. mo. Headphone. Wow! Wow! Guys, wow! Bluetooth. Look. Bluetooth. Ay, dili. Well. Basta guys, betting nindo tayo din guys nga headphone dai guys. Oh. Ato sa nga abrihan guys, unsa tanaw na to. Gamit gyapon ni sa pang wow. Eto na guys. Yan. Oh guys. Oh. Bagong-bago talaga guys. Oh. Yes DJ. Dating bagay yung guys. Sige na ko madungog sa murag boom boom kay ni guys ba. So unya ra ni guys kay apa unsa ka ni? Baso. Mag. Okay ra. Tani. Unsa ka ning uban? Dalian nato guys kay gigutom na si Ronron guys. Gigutom. Wala smooth si Ronron. Kani murag pang kuan yun ni sa pang wine ni ba? No, paminaw na ko pang wine ni. Kamo. Hulaan ninyo ni. Pangkape na nigbuntag mga pika. Ikaw, hula unsa ni? Baso. Baso na. Ikaw, Baso. baso sila tara ambot unsa ka ni kay murag tong abrihan unsa ni? Baso. Ay, kuan man day ni guys. Pan. Murag Pandesal. carton nga gikuan. Baso rin. Ay!
Isa guys. Pala pa isulat. Ah, gipadalaan na punta niya sa Ay. Wala kasi mo. gipadalaan na punta niya usab atong gipadala niya sa unang kaning nga baso guys na i-channel niya guys J4 G4 Di Vlog. kayo maklaro no J4 Vlogs. So pagtuon nyo bas kuan ra gyud ni siya magrani. Nani sulod guys. Isa, Wow. duha, tulo, upat, adi na nako makumkum. Tami. Lima, Manila pa. unom, pito, guys, Manila na. so guys. Tanawa ko ni guys, oh. Totally lami na jud kay mo kaon jud. So guys, Tabangan sa ni Ron. kani jud peting dako ayud ning gamit sa thank you kayo na ni Lods. Bag-o jud kaayo. Daghan kayo Ang nakita email. mo ko na ko sorry Lods nakita na ko sa iyong vlog. So isa ka karton ang mga pagkaon ron guys. Oh, peting daghan na. So salamat kayo sa inyo no. Namatin. Ato na ko guys, salamat. Thank you kayo J4 Vlog sa imuha na pong gipadala ikaduhang padala gyud mo ni daghan jud kaayo. Then kani wala po ko nag-expect nga imo ning ihatag mi sa kuha ni okay. Pinuong gamit yung kay ini kay para sa pag-edit labi nag mag-edit ka. G4 Vlogs. Sa kay niagi mo to so labi nag mag-edit gamit yung gayo ni siya mo tagpilan mahalan jud ni kay bulo ko aning mahal jud ni. Then kani pating daghan ang pagkaon padala na po kani duha na kabuk akong ingon ani so gikan sa Mr. Atang team kinasingkasay namang pagpasalamat sa imo ha. So guys subscribe ninyo na yung YouTube channel ni J4 Vlogs. Promise di mo magmahay kung makaila di mo ni siya pero tigiting butaan na si Madam na taga Cebu ni siya so subscribe niyo yung YouTube channel. Please subscribe our YouTube channel J4 Vlogs. So mo to guys, subscribe niyo ang YouTube channel kung makailan niyo di yun mo magmaisaya pero yung butaan ni Madam. Then God bless Lods, J4 Vlogs. Salamat kayo. Awan ni rong makakaon mi ani ron din ang gamit kani. So kana lang. Thank you. More power. God bless.